Lucas 22. Niadtong higayuna duol na ang kasaulugan sa pan nga walay patubo nga ginganlag kasaulugan sa pagsaylo. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod naningkamot pagpangitag paagi unsaon nila pagpatay si Jesus kay nahadlok man sila sa mga tao. Unya misulod si Satanas kang Judas nga ginganlag Iscariote nga usa sa 12 ka tinun-an. Busa miadto si Judas og nakigsabot sa makadagkuan sa mga pari o sa mga opisyal sa mga gwardiya sa templo unsaon niya pagtugyan sa Jesus ngadto kanila. Nalipay sila o gitanyagan siya nga bayran og kwarta. Miuyon si Judas og nangita siya maayong higayon nga ikatugyan niya si Jesus kanila sa paagi nga dili masayran sa mga tao. Og miabot ang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo nga mauyting ihaw sa mga nating karnero nga maoy kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro o si Juan. Lakaw kamo og hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Asa man namo kini hikaya? Nangutana sila kaniya. Mingon siya, pamati kamo, inigsulod ninyo sa syudad, makasugat kamo tawo nga nagdalag banga nga sinudlag tubig. Sundan ninyo siya ngadto sa balay nga iyang adtuan, ug ingna ang tag-iya sa balay. Nangutana ang magtutudlo, hain man ang lawak nga akong kanan sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo uban sa akong mga tinun-an? Unya ipakita niya kaninyo ang usa ka dako og sinangkapang lawak sa itaas ug adto didto ninyo hikaya ang tanan. Busa nang lakaw sila ug nakita nila ang tanan nga tukma gayud sa gisulti ni Jesus kanila og ilang gihikay ang panihapon. Sa pag-abot sa takna sa panihapon mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles. Og mingon siya kanila, dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niining panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo sa dili pa ako mag-antos. Kay sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mukaon niini hangtod nga himuon kini sa gingharian sa Dios. Unya mikuha si Jesus og kupa, nagpasalamat sa Dios ug miingon, dawata kini og bahina ninyo, kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako moinom niining bino hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Gikuha niya ang pan o nagpasalamat siya sa Dios unya gipikas-pikas niya kini o gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Apan angay ninyong hibaluan nga ang nagbudhi kanako ani adinhi mitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Dios apan pagkaalaot ni adtong tawo nga nagbudhi kaniya. Unya nagpangutan anay sila kung kinsa ka kanila ang magbudhi kaniya. Unya naglalis ang mga tinun-an kung kinsa kanila ang isipon nga labing dako sa tanan o miingon sa Jesus kanila,
Ang mga hari nining kalibutan na nagmando sa ilang mga ginsakupan, ug ang mga namunuan gitawag og mga dangpanan sa mga tawo. Apan ayaw ninyo kini buhata. Hinuon ang labing dako kaninyo kinahanglan magpakasama sa kinamanghuran ug ang pangulo kinahanglan magpakasama sa sulugon. Kinsa man ang labaw ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi kaniya? Ang gisilbihan gayud, apan ako ania nagsilbi kaninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay nga akong naagian, ug sama nga ang akong amahan naghatag kanako og katungod sa paghari, ihatag ko usab kaninyo ang maong katungod. Mangaon kamo og manginom didto sa akong lamisa sa akong gingharian, ug manglingkod unya kamo sa mga trono aron paghukom sa 12 kabanay sa Israel. Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nagampo ako alang kanimo, Simon, aron dili mabuntog ang imong pagtuo, ug inigbalik na nimo kanako kinahanglan lig-unon mo ang imong kaigsunan. Si Pedro mitubag, Ginoo, andam ako pag-unong kanimo hangtod sa bilangguan ug sa kamatayon. Miingon si Jesus, sultihan ko ikaw, Pedro, nga dili mo tuktugaok ang manok niining adlaw hangtod nga ilimod mo ako sa makatulog. Unya miingon si Jesus kanila, sa dihang gipadala ko kamo kaniadto nga walay dalang puntil o bag o sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wala gayud, mitubag sila. Apan karon miingon si Jesus, kadtong adunay puntil o bag kinahanglan magdala niini. Kadtong walay espada kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang kuko ug ang halin, ipalit og espada. Kay sultihan ko kamo nga ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gitipon siya sa mga kriminal, kinahanglan matuman dinhi kanako, kay ang nasulat bahin kanako nagsugod na pagkatuman. Ang mga tinun-an miingon, tan-awa Ginoo, ani ay duha ka espada, ug mitubag siya, igo na kana. Milakaw si Jesus ug miadto sa bungtod sa mga olibo, sumala sa iyang nabatasan. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na sila didto, miingon siya kanila, pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Unya mibiya siya kanila ngadto sa dili kaayo halayo, ug miluhod siya ug nagampo. Amahan, miingon siya, kun buot ka kuha kining kupak gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot, kundili ang imo maoy matuman. May anghel nga mitungha gikan sa langit nga milig-on kaniya o samtang nag-antos siya sa hilabihang kasakit, nagampo siya sa labi pa kamainiton gayud. Ang iyang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangahulog sa yuta. Human sa iyang pag-ampo, mitindog siya o mibalik ngadto sa iyang mga tinun-an. Nakita niya sila nga nahikatulog tungod sa hilabihang kasubo, ug miingon siya kanila, nganong nangatulog man kamo, bangon ug pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Samtang nagsulti pa siya, nahiabot ang usa ka panon sa mga tawo. Si Judas, usa sa 12 katinun-an, nag-una kanila og miduol siya kang Jesus aron paghalok kaniya. Apan si Jesus miingon,
Judas, budhian ba ay nimo ang anak sa tao pinagi sa usa ka halok? Sa dihang nakita sa mga tinun-an ni Jesus nga kauban niya, kung unsa ang mahitabo, miingon sila. Ginoo, tigbason ba nimo sila? Og usa kanila mitigbas sa ulipon sa Pangulong Pari og naputol ang iyang tuong dalunggan. Apan si Jesus mitubag, husto na. O gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon og giayo siya. Unya, miingon si Jesus sa mga kadagpuan sa mga pari o sa mga opisyal sa mga gwardiya sa templo o sa mga pangulo sa mga Hudeo nga miadto didto aron pagdakop kaniya. Tulisan ba ako nga nagdalaman kamog mga espada ug mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw uban ako kaninyo dito sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kining taknaa inyo og sa gahom sa kangitngit. Unya gidakop nila si Jesus ug gidala ngadto sa balay sa Pangulong Pari. Si Pedro misunod nga nagpaantaw sa taliwala sa hawanan. May hinaling nga kalayo o mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot niini. Sa pagkakita sa usa sa mga babaeng sulugoon kang Pedro nga naglingkod duol sa kalayo, mitutok siya kang Pedro og miingon. Kining tawhana kauban usab niya. Apan gipanghimakak ni Pedro nga nagingon, Day, wala ako makaila kaniya. Sa wala madugay, may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya og miingon, kauban kausab nila. Apan mitubag sa Pedro, dili dili ako kauban nila. Unya paglabay sa mga usa ka takna, dahil laing tao nga mi-insister sa pag-ingon, walay duha-duha kining tawhana kauban gayud niya kay taga Galilea man usab siya. Apan mitubag si Pedro, wala ko'y kalibutan sa imong gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, may manok nga mitugtugaok. Milingi ang Ginoo o mitutok kang Pedro. O nahinumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mutugtugaok ang manok karong adlaw, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro o mihilak sa hilabihang pagbasol. Unya, gibugal-bugalan o gibunalan si Jesus sa mga tao nga nagbantay kaniya. Gitaptapan nila ang iyang mata o gipangutana siya. Tag-ana, kinsay nagbunal kanimo? Ug daghan pa ang ilang gisulti sa pagpanamastamas kaniya. Sa pagkabuntag na, nagtigom na ang mga punuan sa mga Hudeo o ang mga kadagpuan sa mga pari, ingon man ang mga magtutudlo sa balaod o gidala si Jesus ngadto sa ilang labang hukmanan. So tihi kami, miingon sila. Ikaw ba ang Mesiyas? Mitubag siya. Konsultihan ko kamo, dili kamo mutuo kanako. O kung pangutan-on ko kamo, dili kamo mutubag. Apan, sukad karon ang anak sa tao maglingkod sa tuo sa Dios nga labing gamhanan. Ug miingon silang tanan, ikaw ba kayo di ay ang anak sa Dios? Siya mitubag kanila. Giingon ninyo nga ako mao. Unya miingon sila, wala na kita magkinahanglan pag mga saksi. Nadungog gayud nato gikan sa iyang kaugalingong bakba.